Oy, namaste everybody. Nalang ko i-share. Unsa ba di? Katul. Sa wala kabalo, na-discovery haning katul way back 1800. Ang naka-inventuhan ni isa ka Bisayang dako. Indiano ko pero kabalo ko. So, katong palahuna, napakan siya glabok. Iyang gigatol. Naglagot na siya mayo, naghimo siya ginbinto. Nangita siya kanang kalamunggay o kanang oregano. Iyang ginukdok ipauga. Antod gipurman niya gisulod jag puspuro. Pagugala iyang gisidihan. Gitunong niya dito sa mga dagang iglabok. Nangamatoy. So karon naguna-una siya. Unsa man na ako ni pagpangalan ani. Kay kabalo siya musikat yun di iyang ibensyon. So karon gipanganlan niya katul. Tungod lang gikatul niya. Mauna ang pinuod yun pagka-istorya. Tuon na lang para walay budog.